Hi, good morning everyone! Kamusta ang morning panong to ha? Siyempre mga pangga, sa akong nag-ingon diha kaninyo, natin bisita para sa atong special program kada Sabado, 11 to 1 mga pangga, natin mga featured ng mga artists. O siyempre, diha karon sa studio, atong i-welcome atong amigong amigong gwapo, o sa ka-rapper, napagpakan sa nato. Hi, good morning! Hello! Ila, sabi kasi nga na to. Ako si DJ March, ang dating DJ Maki. Alright, pakpakag usaba. Tanaw na ko ba, nagkagwapo lagi ka rin. Charot! Amin ako, magkatiguang, magkahinay, nagkakusog mo hinoon. Nagkagwapo ba, no? Kamusta nga itong kinabuhing rapper, ha? Wala kayo so far. So far, so good. Oh, so far. Di, actually, sir, no? Nindot na yung kayo kay sa una katong sa wala kabalo, isa po ko ka radio DJ dire sa Energy FM. Tapos ang kuan dire dili pa yung nani ang kuan karon nakuratan kay ko uy. Nindot nag sit up. Nindot na tapos ang microphone kuan na jud kayo pang pro na gyud. Sa una di pa kayo to, no? Oh. Karang upgraded na. Ya tulo na kabo. Upgraded na. Tulo na kabo kanang monitor na computer. Berte daghana. Pero ang DJ, mao lang gihapon. Mao lang gyapon. Pero ang importante ang mahalaga. Anyway, atong kanta ikapilan man to ning song ato ikantahon karon. Pwede ba yung sa title ani? Kuan katong brand new na ko nga kanta is mubalik lang jud ka. Mubalik yung juga. Usa yung mga songs nimo before. Enumerate ba? Katong Bingka, Bisag Asa, tapos Mansanitas. Bisag Asa nga station, halos man siguro diri sa Davao, tapos sa Cebu, sa Usamis, halos pamilyar ganang kanta, Mansanitas. Katong Bingka. Oh, Bingka. Usa? Bingka og Mansanitas. Nya karon ka nang basta mo balik lang gyud ka. Pero ang kuan dyan ni requested man guni ang original gani katong pamilyar mong Gary Valenciano, so ako lang gi-convert lang gid ako mga kabings. Gi-revise o gamay. Revise. Bahala kang kakanta wa na revise. Good. Unsa man DJ March Barrios ready na kang mutira sa atong kanta niya? Kuya, okay na kay wa ni na prepare ang kanta na siyang cellphone. Ato lang bitaag paagi mga pangga. Anyway, kung naamoy mga kuan diha no, silingan baron, mga paryente nga naay original composition, di ba? DJ March Barrios, no? Yes. Mga gitawagan ako mga Bisaya, no? Mga taga Dabawenyo, mga rap ba na or mapabanda adto mo diri taga Sabado magpa-schedule mo para mas better, mas kwela, okay? Pwede po, imong kontakon, namoy kontak ni DJ March Barrios, sila imorelina ko. Oh, pwede. Nana kay nani, dugay na migo ani. Hapit na kun mi magkabaylog naong ani. Ha? Musugot ka, magbaylot ang naong. Ha? Latig go, be. Sige. Anyway, yung sa title to ng song? Mubalik lang jud ka. Mubalik lang jud ka, no? Kini pa nga atong tunog, no? Tunog lokal sa tunog Pinoy. Dire ni sa 88.3 Energy FM. So, once again, ready na? Okay? 1, 2, 3. Alright. Mo-feedback pa ni akong kuhan, no? Akong headset, eh. Sige, i-play ang atong kuhan diya. I-play ang atong sitawa. Ay, tama to ang song nga entitled usa to DJ March Barrios in the house. Pakpakan sa nato be. Mo to ang song, brand new song ni DJ March Barrios mga kapangga. Mubalik lang jud ka. Mubalik lang jud ka, ha? Namay uban ko nga mo abroad nga di nang balik, no? Kauyab didto. Pero kung familiar mo sa original gyud dato, ang title gyud ang original nato is Babalik Ka Rin. Babalik Ka Rin. Gibisaya ni DJ March Barrios. Di lalim ni trabaho. Ang pag-compose o ganang Bisaya lisod. Samot nagtagalog, ibisaya pag yun. Alright, siyempre, na yung mga naghanang nagkuano. Pag-share na dol ba? Actually, ang live na to karon ang Facebook ni DJ March Barrios kay ang ako Facebook di ko ka-open. Na mga restrictions ambot nga no. Ga-acting man. Dagan siguro. Di karon si actually website ko manungutan na di si March Barrios sa Energy FM Davao ha. Live na live siya karon no. Moto yang kanta kana babalik ka rin no. Shout out diha Kois.
Maingon to ni Elijah, no? Nathaniel Judean, no? Santino Raba, ni Umel. May yung pagpaminaw na, may pagtanaw sa tong live, no? Mansanitas na budgo, no? Pwede. Pwede, anyan tao-tao na sana. Okay, naabot tayo mga commercials po, do. Sige ha, karon tatad balik ta DJ Mars Barrios kay Yeah. watay lang artist mga kuan. First league, no? First league sa atong tunog lokal sa tunog Pinoy, meaning primero rong Sabado. Hopefully next Saturday o sa mga sunod-sunod pa nga mga Sabado, daghan na ta mga artist nga mga pero minimum kuan na maximum og duha ka artist lang yuta. Okay, naman tayo Okay, mga mga local artists. sige, invite. Mga local artists, Don G, tubong ng Sandawa. Pwede dre, promote inyong kanta. Kabalo jud ka nga, pwede jud na imong kanta dre. That's right. Pwede pa nimo buhatan og jingle ning Energy FM. Pwede. Lating ko pwede kayo. Mga banda, basig makaingon no, basig para lang yan sa mga rap artists, tanan de, reggae, basta pwede gid dre. Kay inato ni ba? Inato kay nang ato mga panggano, ato gitaga break lang ang mga siyempre kanang inanagon nanay talent, no? Naay mga kanang gitago ang mga talent ng uban. Wa dili nila madunggan sa radyo kay usahay gon magbayad ba ka, di ba, no? Para madungog lang ang imong gikompose Yes, nga kanta. Dere ato sa Energy FM ato gitagag chance nga madungog inyong mga gikompose nga mga songs for free, di ba, no? Yes. Live pag yun. Oh, live. Makita inyong naong sa tong Facebook Live. Nakita mo kag mga gwapo dre nga. Kita mo ka ni Kapitan Babsil nga Erting Babua. ay lang tutoke ha. Sige, kanang DJ March Barrios balik taro taw. It is now 11:44 mga pangga. Pinoy Tunog Pinoy.